Narayawi dana. Tubilan ang motor kang Sherwin tunga ako isa. Jadi man ni kanunay agkagamit. Ang katong ako akay kanunay man agkagamit. Pila tanan. Naraanti oh. Na, sige, salamat kay ha. Ato na ka. Ah, oh sige. Oh, sige. Nya ang motor nako karon, i-try nako dito sa paayuhan. Ang kani magud ang shock moy, diferensya. So ako, madani nagbuto. Kanang isa na raw. Yeah, digad. Digad la kay yung kadiya ato lang ano. Igna lang akoan sa alas 5 pa kay mag-brown out magud diri. Ay, 200 ma. Ah, 200. Kung wiring ko diya uwan na bayri kanang sa didante. Ay unya na. Okay na ha. Ang katong kwarta nga akong gihatag ni Auntie Nisa, guys. Naa siya'y, human ako bayad. Naa siya'y baktin, duha ka buok, pabakusan. Di bali, duha ka buok, 2,200. Nya ako siyang gihatagan, nanghuwam ra ko ni Auntie Mercy kay brown out malagi karon. Adto unta ako sa balingasag nya, layo naman. Nya nagdali po sa si Auntie Nisa, maunang kuan, nanghuwam na lang ko sa iyahat. Akong gibayad ni Auntie Nisa. Nya ang katulaging motor karon ako nang pakuanan sa kuan shock, papulihan sa shock kay grabe na kaayo ka buto. Nya mao to si Auntie Nisa, to ana si Auntie Nisa. Pun po na ana tay baktin dito sa payag. Paghuwat sa desisyon kay agunahunaon ko pa nagmaayo kay di baya sayon mag atiman sa baboy ha, di baya sayon ang pagbuhi sa baboy. Kaya kung magbuhi tag baboy, kinahanglan jud tag na atay ikapalit sa bahog. Kaya kung mapalta-palta ang bahog na dihay tendency nga agkubol ang baboy. Magpaload na lang ko ani. Na kay tinda load. Ano ba? Wala internet. Wala internet sa Urat man. di man kay GCash raman. Di ni kabalo. Bulong ko pero wala gi wifi. Walay ko aninyo. Paload na lang ko at ay makapaload madam, magpaload unta ko kaya unya pa man sa alas 5 magbalik ang kuryente ha. Kuandam TM kaya wala pa ko i-upload. Kuandam kanang Fan Aliw 50. Hala. Dahil ko 20 di. Ay. Naman di kwarta da ninggit. Katong sa kulit, sigin pa yung katag. Aw. Sipag tuo pobre, di ba? Ano dayon? Agatong mga katong sila dani ba? Kay paano sila sa prakata. Dito gihunungan. Naiskwatan siya sa kuan. Sigarilyo. Pun ini bibi. Ano di order ko ni 4 niyo? Andi na 4 di. Ayan na lang kay apiki. Sana all na 4 mil. Unsa raso sigari karon 5 ra? Ha? Alas 5 pa. Gani. Kuandam TM ako adam. Ay ginuko brown out, ginuko loading kaayo, ag-upload ko sa Facebook page, loading kaayo. Nya with matching royal dayon. Dugangan na to. Ha? Dugang ni guys. Duha ka buok ha. Pila ni ka buok ang kuan. Unom ni siya, dugangig upat. Naa pa? Upat. Ay! Uy! Hala na tayo niyan. Mang-snack tang. Sige. Ampeng. Tulo na nabilin. Todo na lang. Dito ha? Kaya na lang. Followers. Sila tanan. Pwede i-charge lang sa kuan. Barangay.
Dara oh. 120. Na ako'y 20 para hatagan ko nimo og 400. Guys, snack ta. Sa una sa buhol ag ingon ani gyapon ni. Nya karon pa nabalik. Among banding-banding og ingon ani oh. No? Kaunta Lemon Square. Abangan ninyo guys kay Ginoo ko pohon makuha ang baktin, mabisi na pud atong transaction dani. Palit sa bahog. Patsada magpalit sa bahog ka ng sinako. Pwede ko tumbads ma. Ha? Ayun ko tumbads along. Ah sige kay kuha na to si Mio. Tumbads na ko tumbads. Wala. Ah, dani ako Ginoo ko. Apa ako dani? No. Guys, nahaman na mi og snacks. Ikuan na Ito basurahan oh. Oh, asa basurahan? Ato ra basurahan oh. Ato ra kilid oh, karton. Di ara ang kuan. Adani rani. Ila raning hiposon. Ta kay adto na ta. Nela. Okay. Aw aw aw. Aw aw aw. Aw aw aw. Silo si Leo. Aw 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 aw. Aw aw aw. Ang piulo. Agoy. Ang piulo. Agis bisa di si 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 piulo. Ang mga itoy oh. Aw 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 aw. Aw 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 aw. Da. Nagsambot-sambot na ni si Piulo ho. Sapa. Sapa. Niyo. Kaon kong bayapas. Niyo. Okay. Ay, wala pa'y kuryente guys. Wala pa'y kuryente. Okay. Ang Mio. Ha? Dara kay gawas pa man ko. Si Mio. Dana ra kami yo. Wapay kuryente Ginoo ko. Ambot lang og kanus ani magbalik. Alas 5 magkuno. I-try nato karon kong mubalik na ba siya karong alas 5. Git-git kaayo diri sa sulod. Mio. Dana ra ang amon. Mio. Ato ra ning ibalik ang lamisa diha kay ako man siya ni sa lipudan sa kulturan kay basin og maglukso si Mio dani makagawas na delikado na naidaghan mga diro diri kaganiha kay brown out man lagi diri si Sherwin naglungag nya di apod sa dani ang yahang balbakwa wala pa na hurot ato lang ning initon moy sudan karon sa panihapon. I-try nato karon guys kung makapanagbo ta kay gi-invite ko ni Gonggong og ni Piulo igsuon ni Lloyd
kay birthday sa iyahang mother nga si Madam Irish. So i-try na to karon kung maka-adto ta dito sa birthday. Pero dili naman kabalakan din kay na amay sudan. Nya kani inito na lang ni siya. Si Sherwin na bahala diri kung unsay iyahang sudanon kay na amay sudan diri sa ref. Napamay ulo sa isda dana katong dagko bitaw nga isda dayon naapod sad ko gipalit nga budloy. Siya na bahala kung unsay iyahang sudanon. Pero kani lami pa man sad gihapon ni siya. Balbakwa sa baka. Miyo, mag-am-am na kamiyo. Nagdagom na sad kaayo guys. O, tanawa. Siguro dito sa ubos nag-ulan na. No? Kanunay na mag-ulan kay padangaton December. Akong motor to ara dito. Kay plano pa man lagi kong nga mugawas karon. So, i-try lang nato. Ako nang pakanon daan si Miyo. Ako rang magbahog dog food ra ang akong bahog sa iyaha. Mama, oh. Ay, pag na, mamaa ka na ah. Di man mama. Di ka sila dibi. Ang bata dibi. Wait, ate. Iguan ko na eh. Taytan daan lo miyo ma. Bi ate dibi. Dibi. Bok man baka ah. Ibintim sudah miyo baka ah. Permisudan baka. Dili na to nimo ihatag ang bukog ha. Kay daot na siya. Mama, awal ko akong miyo mo. Miyo. Sige na kay magkaon na ta. Miyo, magkaon na ta ha. Naay nag-ingon nga alas 5 pa magsiga na ang kuryente. Karon wala pa man. Alas 5:30 na. Wala pa ni siga. May pa ang solar ni siga na. Christmas light ni siga na. Oh. Nya ang kuryente wala pa. Wala nagsiga na ang diri oh. Dato mga niagi kay wala siya nagsiga ang diri. Karon nagsiga. Basin pohon mo siga rapod sad ni siya dani. Na may siga niya dani oh, pero gagmay tanawa. No? Patsada siya tan-awon kung ngit-ngit. Tanawa ha. Ako ipakita sa inyo. Kung ngit-ngit patsada siya tan-awon, pero kung hayag dili attract tan-awon ang Christmas lights. Unsa man? Tanawa. Patsada siya tan-awon, di ba? Unya ang kanina unsa man ni asya nganong giingon ani man ni nagibuwag-buwag man ni nako agoy kini gid si Mario Hilabtanon gid kaay ni siya. Ibuwag-buwag man ni siya guys. Kay para patsada siya tanawon pares sa tuba nga mura siya kuan. Oh, tanawa. Nya. Hoy! Agoy, ang mga itoy oh. Wow. Okay. Patsada tan-awon ang Christmas light. Gamay ra kay kalipay si Bayot oy. Hala. Kisad mo ni Piulo ha. Nya kanang maudto. Patsada siya tambayan diri. Kay ngano bugnaw, hangin-hangin. Nya higda-higda dayon dani. Nagulat ko sa kuryente kay naa pa ko i-upload una. Kay wala pa man ginuok ko. Ambot lang og makadayon baka taog panagbo dani sa birthday. No? Patsada diri kong maudto. Kay hangin-hangin. Relaxing kaayo. Wa pay kuryente ginuok ko alas 5 nya. Mag alas 5:30 na wala pa. Samantawon ni aoy. Nagagas pa yung tubig di ay? Inita na nagkuan ang kuan. Nabugnaw na nagbalik. Ang kanang kuan, karni. Ha? Nya kagkaon? Dito, yan ni Madam Iris. Siapa mo? Kami ni kuan. Doy. Ugma ka tubong? Ugma na. Kay apikin na. Katoy binti mo ba? Ma. Oh. Dahil ito sa binanggit sa utang dia. Gusto ko na utang dia. Nganong naa man kay utang 700 yung sama na nimo? Building sa motor. Building daw karang bearing dia. Asa building dito magkakasaubos? Wala may lukluk. Eh lukluk way welding machine yan. Ba.
Daghan magidani pasumangit. City na utang diyan na, City 8 na siya. Dugay na. Pero na kabuan. Nagkaon na si Mio guys, karon si putot na sa Daniela ug si Piolo ang akong bahugan. Daw kani mga itoy ginagmay lang sa ang akong ihatagani sa ilaha. Mukaon naman ni sila. Huy. Abot sa mudani ha. Huy. Amang isa. Ato orang isa rito. Huy. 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 Ato ning ipasiga ang atong lights diri sa gawas. Daniela. Nakasabot si Daniela. Ano akong giingon guys nga kanang time nga mag-ulan nga makasabot siya diha. Mabasa gid siya sa salisi. Kaya ating ipasiga ha. Para okay. Sada itong area kay hayag. Hayag na hayag. Si Puto to adito. Abtik sa kayo mga ito. Ang ilahang kanan. Diara. Diara yung bahuganan. Ulat sa kay. Unahon na lang natin sila. Hoy! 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 Ako sa ning kuan sa mga bukog ang gilahang kuan. Pagkaon sa itoy. Si Daniela nagsabot-sabot ni siya. Karon ato ni siyang ituyok. Kay diri raman ni siya sa lamisa mukaon. Para dili siya ilugan sa mga itoy. Nga si Piolo. Dili po sa si Piolo. Dili sila kaon. Dira ang ilaha. Hoy! Oh, dara. Oh. Dara. Titoy. Titoy. Kana sabaw-sabaw inyong ha. Kan putot, diara kan putot. Ang sa ilaha akong gibutangan sa sabaw. Medyo sabaw-sabaw ang ilaha kay mga bata pa man sila. Dipilian ko to asa bukog. Kinahanglan nga walay bukog kay basig mabukog na sila. Mga bata pa baya. Mga itoy pa. Tanaw ra oh. Da. Pas sila kaon eh. Kinahanglan na purgahon na dayon ako na sila. No, purga sa itoy. Daniela ni kaon na. Si Piolo ni kaon na. Si Putot tuwa ni kaon na pud sad si Putot. Ang mga itoy ni kaon na si Mio humana si Mio ug kaon. Si Mario na ni hapon na. Diri na area pwede sad ta maghigda-higda. Oh. Pwede ta maghigda-higda dani unya na ay unlan ni Mario dani. Unlan ni kuan Piolo og ni Daniela ni Putot sa una. Nya kay panghikta naman sila gilabanan ni Mario. Presko kaay diri guys sa bukid. Nya with matching lights dayon ta. Nya bugnaw-bugnaw ang panahon. Palibot kay diri sa bukid labi na kuan. Berna October, November, December bugnaw-bugnaw na diri sa amua. Nya kanunay na pud sad ulan. Sige ag ulan. Nya akong motor ako tong isulod kay to araman dadto sa gawas. Guys, magluto ko sa uyap. Kay naamay uyap nga napalit na ko. Kay maura ni akong sudanan karon. Na may sudan dadto nga kuan. Katong balbakwa niya kay murag lami man mukaon sa uyap. So magluto ta. Nya gihugasan na nako ang kuan kamatis. Daghang tag kamatis daw Bombay. Gamay ra na siya nga uyap.
Daghan-daghano nato ni siya og mantika kay para lami kaayo ang atong uyap nga niluto. Nya ang kuan ulo sa isda nga dako ako nang gigawas kay lutuon ako na siya ugma sa pamahaw. Kani mo'y kaunon ako karon sa panihapon. Di naman ang gisudan ni Mario kaganiha o. Pero ang akong sudanon kaning uyap. Kay mura mag nangala kong uyap karon charot. Katulog si Mario. Ato ra ni siya pang hiwa-hiwaon. Simple ra ni nga pagkaluto guys ha. Muni ang luto nga wa dinhi, wa didto nga pagkaluto. Wala nakita nga tong trabaho. Tara. Sa mga nakaila jud sa ako diha, mga subscribers nako sukad pa sa una og hangtod karon, nailhanag jud ko ninyo. So ara padayon lang ta sa atong study hard. Bitaw salamat kayo sa inyong mga blessing, sa inyong support. Thank you so much. Nauna niya na to siya pag hiwa-hiwa. Si Mario nagkatulog na. Patala ni siya guys kaya nga daghan siya panakot na ay kuan, ahos, sibuyas bombay o kamatis. Perfect na dayon kaayo ang kalamion. Nya ato ni siya butangan sa asukal gamay para dili sad ingon nga parat kaayo. Nya daghan-daghan og mantika kay para lana-lana gid siya no. Alas 9 na ba siguro karon guys sa gabi. Nya kay nag-edit-edit ko sa video, gi-upload na ko sa Facebook page. Nya nakahuna-huna ko nga na ay uyap. So akong lutuon kay para dili masayang. Kay dadtong agi gipalit akong uyap, nasayang ra kay nakalimtan ako. Nya may gani kay na bantayan ako nga nakoy napalit nga uyap. So karon atong lutuon. Nya abangan ninyo kay na makoy mangga nga gipalit, magmukbang na pud ta. Pero dili ko diri magmukbang sa akong YouTube channel. Dito ra ko magmukbang sa akong Facebook page. Maya Mia. Naay mga nag-comment na yun nga. Nilad ko no kaayo kuog batasan. Kitang tanan na atay tagsa-tagsa ka mga batasan. Nganong magpakaaron ingnon man jud ta nga buutan ta, no? Nganong magpakaaron ingnon man ta, no? Nga buutan ta. Mailhan na jud ko ninyo. Ako prangka jud ko. Prangka ko. Na pagkatao. Nahibaw na siguro ninyo og unsa ko. Nya kaganina lagi nag-yaw-yaw ko dito sa balay kay murag pagtan-aw nato nga ako di ko ganahag dagan kalat bitaw kaayo. May papil-papil na ay silupin-silupin unsa pa diha. Murag ang atong stress agpaduol kanunay, no? Ang atong stress agpaduol kanunay kay nga gubot man bala ang tag kuan ang atong balay basta dili gubot, no? Akong gignan si mama kanina ni mother mao ni attraction, attract nga makita una sa tao ang front, no? Ang atubangan. Balag ingana atong balay basta limpyo ug hamugaway, no? Okay. Agsamot ang atong stress. Agsamot ang atong pamation kung tan-aw natong hugaw. Ingana ba mo guys? Ako ingana ko. Di ko ganahag dahan kay kalat-kalat ito ko. Unahan na to pagbutang ang kuan bilaka na ko. Unahan na to pagbutang ang ahos. Dayon ay hadin naton isunod ang kuan
kaning ginuupo. Halang kay pero tambal ba ni siya guys ang kaning kuan sibuyas bombay tambal ni sa mata. Na ako na tan-awan sa kuan Facebook nga tambal daw kuno sa ni siya sa mata. Naani siya vitamins nga makuha. Ang ending dani muta. Bitaw guys, ato ning hiwa-hiwaon gyapon ang kaning panakot nga ahos. Kay mao ni siya ang atong iuna. Mga unin ta karon. Uyap lang akong kauna. Pero dili kong palabi dani kay you know ang HB ko. Nabi ako'y HB. Ito mga niagi nga naglain ang akong paminaw. Naaday nag-comment. O naaday nag-private chat sa kuha. Basher. Happy ka na, mamatay mayo. Tungod sa imong kang nilad og batasan. Ikaw nakasiguro ka sa imong kagalingon og perfect ka? Ha? Nakasiguro ka sa imong kagalingon og kuan ka? Na ang di ka makasasala? Hilasan ori ko nimo. Ayaw pagpakaaron ingnon yut. Kay ngano yut? Mamatay ka sa inggit yut. No? Nga kainggit kam sa ako ayot na pobre magkay kuyot. Ha? Pobre kuyot di ko awat og income ni iba na alawi yot. Muna imong hunaon. So karon ato na ni siyang ikuan. Kani hugasan naman ni nako pod. Dira gamay ra kay ang atong uyap. Pero okay na ni siya. Mulami na ni siya. No? Mulami na kay ang akong anadsing to ara nagkatulog na. Tulog na si Mario nakaon na sa Mario. So ato nang i-prepare kay magluto na ta. Yang among mantika guys kay di adiri sa ref gi butang. Para dahi siya. So na siyang i-lunod. Kaya ako ni siyang lutuon ugma. Abangan kung unsa nga recipe. Ato ani ilunod ang atong mantika. Kay mantika guys, kinuukod day. Uyap ni siya atong lutuon ha. Luwag nga kuan kahoy. Kay para dili ni siya garas ang atong lutuanan. Ano ingon ni Mami Vic. Don't use stainless. Use wood. Use wood. Kaya gino ko. Hala. Ate. Ang gino ko. Di ko mahimo. Ate. Hala. Kaya gino ko. Ang gino ko na naman to. Di ko mahibuan ni. Kinuok ko ba yun? Uy, ginuok ko. Di ko mahimuan ni. Kinuok ko ba yun? Ano sa mga tatlok masataraning gipiskot. Kaya lagi magluto tanga ko ano. Palabantaan ni palabanta. Kay murag na disco oh. Wala na ay disco ba yun? Na ay disco day. So karon ato na ni siyang ilunod bayot. Dito kami lupad na hiluni karon piskot kanita. Be. Adi na siguro ni magpuan. Katulad ganina kay nabutang manato ang kahoy good. Munang akong pagtuo ang kahoy. So ato ang siyang iluno dayon. La perfect kay atong luto karon ha. Uyap.
na. Siksi kaayo. Ulit na pong bayot. Baon. Ato na ning ilunod, guys. Nagmata si Mario. Naghawid sa itlog. Hello! Batsada kayo siya, guys. Lamig kayo siya, I'm sure. Ato na siya butangan sa asukal. Guys, nalimot ko pagbutang sa silikot. Na may silikot nga akong gipalit. Atong hiwa-hiwaon kay para atong isagol dadto kay para halang-halang pud sad ang atong uyap. So matik dayon ako nang nahugasan. Kanilang tulo ang akong ibutang. Karon ato nang ilunod ang atong silikot. May lang og muhalang ni siya. Guys, okay na. Kaon na dayon ta ha. Perfect kaya itong giluto. Iara, pagkalami kayo, ginuot ko naglaway ang akong laway. Lami. Guys, kaon na ta. Wow. Ilang ta palabi ha. Ilag palabi. Kanira, insakto na ni di na siya dugangan. Kinamot tatakay. Patsada magkinamot. Miyo, kaon ka na ni Miyo? Tamis ya.